Nindot ipadayon pagbasa ninyo ang first reading. Sa atong Ebanghelyo karon maghisgot kita, may tungod og kwarta, kaduha, ang laang sa mga or kinaya sa mga Parisiyo ug ang tubag ni Jesus ngadto kanila. Ang kwarta is a government property. Karon nga ang medium of our business transaction is kwarta. Mugamit kay kita og government property nga mao ang kwarta. So na gitawag nga arm's length principle. But pasabot na kada lihok sa kwarta na ay buhis share nga kuhaon sa gobyerno ang tag-iya sa kwarta. Sa ato ba kung natay ibat nga 12%, ang usa ka gatos nga bill kung ato nang paliton gamiton pagpalit tambay din ang kadawatan ni palit na po gasolina o bugas. So ang usa ka 100 piso bill kung kalima jaon siya magamit sa isa ka adlaw, jaon ni dadon sa 60 piso sa gobyerno. Arm's length principle. So gray ka dako na buhis kung paspas kita magamit og kwarta, dako na makuha ang gobyerno. 12%. 12% ra jaw no ya pailabot sa uban nga mga kuan. Daghang pa na mga makuha sa gobyerno. So madato sa gobyerno kung sige tag gamit og kwarta mao nga ang mga Parisiyo nga nakamatikod sila nga gipahimuslan man kita sa Roma kay kini sila sa Israel man. Nangitag sila pamagi nga musupak sa panagsa kay grabe kawag mga taxation sa ila. Custom tax, property tax, occupation tax, business tax. Grabe yung kahamok mo na nga no, palag na sabihin mga Hudiyo, pero kung sila mismo ang mo supak niini, ang dili pagbayad sa buhis kay usamang kinikipag-rebelde, mo na nga ang ilang attitude nga may pagka-diktatorial, ganahan na sila magpaaway-away, ilang laang si Jesus. Kay para si Jesus ug ang Roma mismo mao'y magkabangga. So niining ebanghelyo mao kini ang nahitabo. Ang ilang pangutana, kung supak ba sa balaod ang dili pagbayad og buhis ngadto kang Caesar? Nagtuo ang mga Parisiyo nga bright na gazud sila karadyaw. Sila na mga religious leaders nagtuo nga bright na ngayon sila karadyaw, pero ang ilang kinaidya amo ra gyud ang pagpaaway-away para si Jesus ila mahisumbong sa otoridad ug ang charges niya na maong pagrebelde, sumapatay na dadyon si Jesus, sila makapadayon sa ilang negosyo kay dili lamang kay ang Roma may nagpatong og buhis, sila usab sa simbahan kusog pud mo patong buhis ngani dito sa Europe daghay mga Katoliko or mga Kristiyano nga dili na mo manumpa nga sila jaoy pagtuo sa Dios, atheist na sila, otherwise na po'y religious tax pag-maintain sa mga structures sa simbahan, Katoliko man o dili. So inga na ang mga Parisiyo, pero ang tubag sa atong Ginoong Hesukristo nagbutyag nga ang ilang kaalam sa mga Hudiyo binuang ragazod, tinunto ragazod kradaw, igo ora mag-entrap kang Jesus. Pero si Jesus naglantaw sa kaayuhan sa mga tao nga maluwas usab kining mga tawhana bisan pa man sa ilang pagkabuang, pagkagahig uyo, pagkaboringog, pagkagarboso, pagkahambugiro. Mao kini ang pinakanindot nga tubag ni Jesus nga nakapatingala sa mga Parisiyo nga wala gayud sila makatubag panini. Pag-ingon ni Jesus, pastilan ni Diyo, taghai ko ni Diyo ng sensilyo. Sa sensilyo kang kinsa mang kining naong o dagway nga nakulit dinhi. Ingon sa mga Parisiyo sa kang Caesar. So ihatag kang Caesar ang iya kang Caesar o sa Dios ang iya sa Dios.
Sa sinsilyo mga kaigsunan, kay government property man kana, naagditay tax. Pero kita nga mga tao nga dagway sa Dios, hinumo kita sumala sa dagway o kasamahan sa Dios, kita ihatag sab dito sa Dios. Maunta ka ng trabaho sa mga Pariseo, ang pagdala sa mga tao ngadto sa Dios, dili kay babagan nila ang mga tao, papasano nila na daghan nga mga balaod, nga kundi na kami mamuray, silutan nila, itsapueran nila, i-excommunicate nila. Dili ingana si Jesus. Walay exclusivity. Kinahanglan, iya kayo kung pwede pa lamang sama sa hinangkan. Iya kayo kada siya at timanon. Ang tuyo sa atong Ginoong Hesukristo mao ang pagluwas kanatong tanan. Ug nga kita nga mga dagway sa Dios, ibalik ngadto sa Dios. So pagkanindot nini nga tubag sa atong Ginoong Hesukristo, wala siya magpasakit sa mga Pariseo. Hinuon nag-ahog sa mga Pariseo nga ihatag sab sa Dios ang iya sa Dios. Kining mga tao. Sa laing bahin usab mga kaigsuonan, dinhi sa atong kinabuhi samtang niya pa kita sa kalibutan, daghan gayoy mga laang nga angayan nato bantayan. Nabitik na kita sa makadaghan, sugod pa sa ABM, Kapa, Salig, Surigao, di ka dyan malugda pagkalaang. Daghan pa kayo mga, unsa na nga mga triple your money in 2 years. Di kita matagam, mahuyog sa laang. Ya manggaling hilabti ato bayayan ng mga kawatan, pero minilyon isahay ato nawaya tungod sa nadyawan ng mga laang, mga scam. So ang atong Ginoong Hesukristo nag-auhag ka nato na gamiton nato ang ato utok, pinaagi sa pag-ampo ug pag-estudyo. Kay kung ato gamiton kini sa pag-ampo, mas sagap pa kita ng kaalam sa Dios sama kang Hesus nga dili madaya pag-intrap, paglaang. Dili kay ang atong uyod gamito nato sa lain na mga buhat, kay kung magtinunto ra kita huna-una tagag tinunto, ang mamagnet ni ana tinunto raw sab. Pero kung atong huna-una atong gamiton sa mga pag-ampo, pagpamalandong, pagpahiluna sa atong kagalingon ngadto sa kabubuton sa Dios, mumagnet usab kana siya og kaalam sa Dios. Ug ang pag-study sa Biblia, mao na nga ang first reading, ipadayon ninyo pagbasa sa inyo bayay kay gana gazud karaja doon. Pagbasa sa Biblia, pagpaminaw sa pulong sa Dios ug sa atong pagtuo nga gitawag nga gems or treasures of the church. Kanang mga sinulat sa mga santos, mga libro nila San Agustin, Santo Tomas de Aquino, daghang kaayo ang mga tinuod nga treasures bahandi sa simbahan nga hangtod karon gipreserbar alang kanato nga di kita mailad sa kalibutan kay way buniit gazud ang mga entrapment aron malingla kita, malihan kita, mahilayo pa gazud hinuon kita sa Ginoo or makasaya kita. So ipadayon nato mga kaigsunan ang pag-abli sa atong una-una o pagpaningkamot ngaunta makaambit kita og dugang pagkaalam sama sa atong Ginoong Hesukristo.